Narescue na pagbalik sa Cebu City Police Office si CPO ang duha sa tulo ka mga children in conflict with the law kon CICL nga misibat sa Operation Second Chance Center sa Barangay Kalunasan ni adtong Mayo 3. Mo kini ang gipahibaw sa direktor sa Cebu City Police Office si CPO nga si Police Colonel Ernio Dalugdog. Matod ni Dalugdog nga unang na-rescue ang CICL nga taga Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Human nga voluntaryo kining midangop sa Police Station 5 aron mobalik na lang sa Operation Second Chance. Giingon na kumbinser siya sa iyang mga ginikanan. Nagatubang siya og kasong frustrated murder. Samtang laing CICL nga nabalik na sa Second Chance, gayong nasikop sa girespondihang alarma sa pagpanglungkab sa Police Station 4 sa CCPO. Ang maong batanon gayong lakip sa grupo nga nanglungkab og usa ka tindahan sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Nunot niini posibleng madungangan pa ang iyang salaod nga giatubang nga may kalambigitan lang unta sa ginadiling drogas. Ang naginusarang CICL nga wa pa mabalik sa Operation Second Chance, nasikop na usab unta sa mga sakop sa Police Station 4 sa CCPO. Apan gayong nakasibat kini human nga nahubo ang t-shirt nga gisulob niini dihang gisita sa kapulisan. Mao na lang kadto ang CICL nga padayon pang gipangita karon sa kapulisan sumala ni Dalugdog. Isa na lang ang wala kakuan. Katong nakaikyas kagani ng buntag. Kumpleto na unta pero nakaikyas pa gyud. Unsay gilungkab atong na rescue? Kuan lang kanang gipanggutom daw. So ang ilang gipangkaon kanang mga biskwit, tinapay. Sa tindahan. So tindahan nga kanang murag sari-sari store lang. Also di buhat siya krimen na po ay ang gining mong bata. Mao, ni buhat na po krimen kay nang lungkab na mapod. Agi o pagpakita sa mga CICL nga ang PNP anda moabag sa ilang pag-istar sa pasilidad. Usa ka wellness program ang gipahigayon sa Operation Second Chance ni adtong miaging semana nga gipasugdahan sa CCPO. Una nang namahayag si Dalugdog nga ang maong lakang kanunayon na sa CCPO. Karon nga usa na sila sa gitahasan sa kagamhanan sa Dakbayan sa pagbantay sa naasoyng pasilidad. Pinaagi niini, di mabutang sa unahuna sa mga CICL nga ngayang kahadlukan o kablakan ang presensya sa kapulisan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.